Arestado ang usa ka delivery rider human nakuha og binultong pakete sa shabu atol sa buy-bus operation sa barangay Kamputhaw ning Dakbayan sa Sugbo. Ang 30 anyos nga gialiasan og Aldrin, taga township po og Dakbayan sa Toledo. Pinaagi sa hiniusang operasyon sa City Intelligence Unit ug City Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office na kumpiskar gikan kang Aldrin ang gituhuang shabu nga motimbang og 50 gramos nga mokantidad sa 340,000 pesos. Kasamtangang gibalhog ang suspect sa custodial facility sa CCPO samtang gihikay pa ang mga kaso batok kaniya. Samtang nadakpan sa Barili Police Station ang usa ka magtutudlo sa Mantalongon Elementary School atol sa gilusad nga buy-bus operation sa Barangay Kalubihan sa lungsod sa Barili. Giila ang dinakpan nga si Glenn Bacaldo, 39 anyos, mulupyo sa Barangay Kalubihan sa lungsod sa Barili. Mubalor sa 2,040 pesos ang nakuha gikan kaniya. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung kinsa ang gibaligyaan niini, lakip na ang iyang supplier.